everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkol sa rihas. Tinuod bitaw na part. Mga mapahimuslano ng mga negosyante din ang ubang mga pikotong mata. Ang una sa una katong bugas nga malun tag 1,000 tag 108,000 o tag pila na unsa ang pagsulti? 1,000 kape. 1,008. 1,008. Oh, kana ba? 1,008. Kung may school na. Mauna, 1,800 ang bugas karon. 2,400 na. Mantika mahal, lakip ng mga kurinti ubang bayranan. Palalito nuban mahal na. Ni, kilantan ka? Oh, wa man ganong kilanton mo. Abi ko, kitagaw ka. Oh, sa. Pataka malanggot kag yaw-yaw. Abi ni mo, basta taas kigilanat, magsalimuang mana. Oh, bitaw yes no. Bitaw yes no Parts naman. putol, nagkaisulti. Oh, unsa man? Kinsa? Natay bisita sa mansyon. Saan? Bisita? Kinsa man ha? Akong ate. Ate, udo na pa day kay igsuon, partner. Oh, good. Karon pa man lagi ka magpahibaw na ako, anak. Makals lang, good. Dali na dayon. Ang sakyanan, ready na ba? Pag-una kong gilimpihan, no? Puno pa gyud tanas gasolina. Kung mauna, itunol akong Armalite. Ay, lisod naman kung kayrong panahon. Naaday kay Armas. Kanagong akong sungkod. Siya, ko'y ngaway kamay. Lagay mong Armalite, Di mo baro ko. Let's go! Ni Anata. Kalimpyo ko din eh. Ang secret. Di mo? Ate Nining. Ya ma'am. Mamay. Anghel nga mikunsad sa langit. Mao ni akong ate Parts Tutol. Parts Tutol, Parts Putol. Abi na kong tutol gibato. Kagwapa ba niya? Mura man siya si Mayang. Hala, Mayang. minumdum kang mayang. Saboy! Kasabatang manoy yan. Hala, nanumdum sa kong mayang. Mayangod ka bang bayo okan sa ano? Bayo ni Manoy. Mayon na yun duha. Ay, sabon! Mahibaw ata na ka na. Ikaw bang inigkablit na kung mayang hayang dayon, ha? Siya, ko'y nga may kamay. Siguro ko siya. Laugaw, agad ni mo, Parts, ay. Ate, nanilig di ay ka? Kita mo ko ning silhig, maong nalimpyo na lang ko din Kadiyot. Ang iyang kamot, pinusasan. Mauna hinungdan, gipapaulit dayon ta ka. Gipapaulit ka din Parts Putol. Ay nagyog iputot ha. Putol lang yun. Bipuga ka. I mean, you escape from Alcatraz ha. Ang sagod ng imong gipanulti, good. Kita magod ko ana sa sini. 1947, escape from Alcatraz. Panahon man ang mampor. Lagi. Unsa man na, Parts Putol, unsa man. Magkatabang ka ni Ate Nining. Luig kaayo siya, Kutawa magud ka diha, good. Pag sure, oy. Nalimot bang ka, Parts Rina? Nga kining papartsi mo nga si Paparts Putol mangtas ni sa unaw sa kumpleto pa kong mga tiil. Ako'y mutira bisag unsa nga nakalak sa mga kandado des tindahan sa kulon. Kana. Mao na ipaparts tutol nako. Ang putol di ay. Ay, papatutol. Sigbalik ka na kay sige naman nagkapildi. Dali ni, ipato na din ang imong paa sa akong paa. Ang imong kamot sa akong paa. Dali.
Pasensya ka na ha, Lolo Putol. Nakahasol ko ninyo. Ay. Looya! Gitawag og lolo! Parts! Sinaktan mong puso ko ni. Parts Putol! Oh, Nga naman ka! awa lang. Dahil nga lilang kong kabos o bisan unsa nung kanang lolo. Kay sakit ra ba akong tuhod nga pungkol. At retison ra ba niya akong pungkol. Unsa na itawag na ko nimo? Parts puto lang. Maunay ganahan ako. Di ba, Parts Rino? Oh! Oh! Olo! Oya! Ay, tuod di ay, na mga bisni nga okay oh. Pero nindot ni te. Salamat ha, Rina. Salamat, Parts Putol. Oh, yan ang gusto ko, Parts. Oh, sige. Ipatong na imong kamot sa akong itom nga paa. Itom nga paa. Oh, ipatong, Ni Ana. Ay lagwa-puha pa kay kilok ka. Sige na dayon Parts Putol. Tangtangan na ng posas Parts Putol. Pusas. Di ba pasas? Basta good, parehas na. Denay sas, parehas na. Okay ra. Katawa sa drin. Okay sa tingan mo, niling. Katawa, ling. Siwarte na ganang parang din eh. Baya, nag-abot na sab ang kilay. Nagpasabot, nagisapot paghapon siya. Ay, alam yung kasayop ng daon si Rapio. Kaya tingali balbag bagol-bagol ni mo ining klakiha. Pagdali si Rapio. Oh, agaw. Susihon na tibok syudad. Kinala makita sa sinining. Matuman, warden, agaw. Mao din ay sugilanon sa iwin mong kinabuhi. Dinhi sa syudad ning. Salamat ninyo, Parts Putol ha. Rina, gawas na nagit ko, wa na'y pusas. Parts, kisipon ka, hilak na. Kung muli di nisipon. Natandog lang ko sa kisulti ni Partninig. Di lalib iyang kinabuhi din sa syudad. Bitaw, luig kay si Ate Nining. Sa bukid, sa among probinsya, daghan kay mga bangis nga hayop. Wa ko magdahom nga dinhi sa syudad. Mas bangis pa sa mga hayop ang ubang mga tao dinhi. Maunay dayag ang kamatuoran, Partninig. Lisod kayo din sa syudad. Kinahanglang andam ka kakanunay. Ikaw, Rina, asa din mo mga kinikanan. Bawi pa man, pero gipasagdan lang ko. Pinaangkin magod akong mama. Unya, sugarol pagyud kaayo. May rasad nga iya kong gipasagdan. Kaysa himuon ko niyang gatasan sa iyang bisyo. Kaluoy din ni mo, Rina. Di man, ganahan noon ko din Gawas nun ko, mabuhat na ko tanan na akong gusto. Abi ni mo ni, naisama siya sa irong way tag-iyasaw. Naglaroy-laroy sa kadalanan hangtod nga dinhi may punta na ako. Akong kisako. Mao nga, paparts naming duha karon. Nagtinabang ay mi aron mabuhi. Karinot unta kon maikatabang lang ko. Pero sa pagkakaroon, lisod kayong akong sitwasyon. Dili ko mahimong mo trabaho kay tingali makitan ko sa mga salbahis. Dili sa mahimong pauli ko sa among probinsya. Kagawas ka ba ko'y kwarta nga iplete. Wa na ko'y naw nga ikaatubang sa mga tao dito. Lisod to ang imong sitwasyon, parting. Pero ay kapla ka. Welcome kayo kadinhin mo sa among Sak Mansion. Oh, yeah! Ikaw mo itugyana na mo sa pagatiman sa mansyon. Sabtang kami si Rina. Mo'y mangitag panginabuhian dito sa syudad. Oh, yeah! Salamat ninyo ha. Daghang kay salamat ninyo. Laom ng kagabion. Pero hangtod ning mga orasa, wa pa ko makatog. Serena, nagakusot mitanday na ako. Taon sa bataa. Samtang sinoy putol, nagloko sa kariton nga nato.
Ubay-ubay kita silang naati ni matog. Lain-laing pundok. Naay pamilya. Naay manakikala. Naay mga tiguang na. Naay mga bata pa. Naasay mga babae nga nagbalikya kuno silang lawas ug dungog. Mga cartoon girls matod pa ni Parts Putol. Mga bata para pagit kaayo. Mga minor ti edad. Silang tanan mga pundok sa kapos ug anaa magpakabuhi sa asiras ining syudad. Kaluoy nila. Nakita lang in taon ng uban sa sahog nga simento. Way mga habol. Ang uban, karton lang ang gihimong banig. Ang ilang gihigdaan. Kung maikatabang lang ko. Pero, otro sa kong tabangunan. Diyos ko, ngano kipasagdan mo man sila. Sa kadaghan sa dunahan din sa syudad, huwag yung usa nga nagpakabana nila. Bisan ang gobyerno miyamid nila. Abi ko man og lisod ang kinabuhi ako sa probinsya. Pero sa nakita ko karon dinhi, makaingon kong mas lisod ang ilang kinabuhi dinhi. Ayaw, ma! Oh, ayaw! Ano ba siya? Na, ma! Nagkurog siya na nagilang. Ayaw lagi, ma! Karina? Ayaw ko Karina, Inday. bunuga! Inday. Ayaw ko bunuga, ma! Inday! Inday! Nga naman ka. Ate! Nausap ka. Nining! Nagkurog ka mag ginagilap. Muna ipukaw ta ka. Nga naman ka. Si mama! Si mama! Nga naman. Nindam ko na sad ko niya! Ate Nining! Pero manggut ko niyang bunugod. Nabi pagpiltero siya sa sugal. Ako man dayo iyang pimungtan. Hinungdan nga milayos ko sa amo. Kaluoy mo, Rina. Kaluoy mo, Inday. Ayaw ka pala ka, ha? Ni amang ko. Ni anas at ni mo. Ako'y mo atiman mo. Ako'y mo pangga ni mo. Gikan karon. Ako na imong ate. Imong mama. Imong papa. Gusto ka ba, Rina? Oh, Ate Ning! Oh! Sige na, Inday. Higit na balik. Sige na, hilom na. Oh, Ate Ning! Oh! Tog na. Tulog na, Nining. Tulog na, mahal ko. Tulog na, Nining. Serapio! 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 Oh! Warden! Agaon! Suli agaon! Natagpilaw ko. Higo pa ng kapini mo. Kaya mo pa rin ta sa tulad ka, Oron. Agaon! Laugaw. Kiabot kong duka na. Kadlaw naman ko. Bangag sa ilong. Sige na! Kay sayang mataguto. Bulawanon kay matag-ura si Rapio. Warden, agaon. Agaon. Ang ako lang og Unsa! Lausambot mo isulti. tingalig mo sumbong siya sa mga pulis atong gibuhat niya. Unsa! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.